Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Gipibawan ni Vic si Wilma, niadto na lang sila mo istar sa hotel antes sa ilang kasal. Nanangin usab si Wilma sa iyang inahan sa gustong may tabo ni Victor. Ugwa na lang usab kini musuko. Magpagkasal man kita. May isulti day ko ni mo eh. Oo, sa man. Nga maglain tagpuyo. O sa day gusto ko, lab. Gusto ko nga may kaugalingon tang bahay. May headsas tanan. Oh, ipadayon ang tuyo mo. Unsa man? Kuan. Pangita o laing trabaho. Dili lang ka ng pagka-pilot, please. Nahadlo ko, love. Nahadlo ko nga matintal ka sa lain. Love, kapag ka masalig na ko. Pinakatuig na ko yung trabaho og dako kini katabang sa itong pagbuyo niya uban sa itong mga anak. Kaya mo bisanto pa na siya muna-una, ha? Love? Vic, misalig ko ni mo. Hinungdan man kaning gihatag ko ni mo ang tanan. Pero mahigayon man sabkot nga mo abot sa kuminauna ang kahadlok. Nga kung minyo na unya ta, maabot na pila katuig ang atong pinagpuyo. Nga moabot sa pang mga tentasyon sa imong kinabuhi. Mga gwapa biya kayo ng mga kauban ni mga stewardess. Sexy. Dali. Di ba ito ba nang ikadlukan mo? Kaya gustuhon ko pa, doon kayo na. Okay, gusto ka? May mga higayon nga masabtan ako. Nga may mga babae nga pasabot sila malihok kung may gusto sila. Pero tungkol sa kong pagmahal mo, gibuhat ko ang tanang paglikay. Tinooy? Proven na nga, huwag yung kumatintal sa lain. Dili ba? Ikaw hinuon mo akong ikabilakan. Mao nga gusto na yung magminyo ta. Promise ha, di ko ni mo pasakitan. Dapat ka namang mabutang at hiskutan. Dili o dili ka na may tabo mo. Dili. Mao nga, ayaw sa ko pasakit ha. Huwag may tabo sa itong relasyon. Nga nakapasakit ta sa usap-usa nato, di ba? Mo nga, may abot ta sa ingon ni Ini kadugay ang atong relasyon. Mao nga ngay na gid nga magminyo na ta. I love you, Will. I love you more, Vic. Thank you. Salamat ninyong tanan. Thank you. Salamat ka ninyo tanan. Love, ikaw na ito man sa mga kauban ni mo ha. Kay desab sila si Feby o akong mga amiga. Okay, love. Salamat ha. Oy! Feby! Nicole! Ali, dirita! Ubay-ubay sab ang mga bisita nila, oy. Hala, hapi sa mapuno ang giokupar nilang kwarto. Kadiyot ra. Oh, uy, hala. Di ay may laing bisita. Ay, ma'am. Ay, diretso na lang sa sud. Tuwa ng bagong kasal. Ready na ang reception, ma'am. Sud lang. Si Victor akong tuyo. Igsuon ko. Pagawas sa kadali kay makigsulti ko. Oh, igsuon man di ay ka, ma'am. Diretso na lang dito. Ay, busy pa baya si Dudong Victor na ay mga bisita. Pagawas sa siya. Ina nga niya yung igsuon si Aida. Ay, nahala. Sige, ma'am. Sultihan ako. Pero huwat lang. Kay maikog baya kung musamok nila. Nang manggoy mga bisita. Naasab ang mga ninang ug ninong. Musud pa lang unta ka. Igsuon man kaha ka. Wa ko magkagusto siyang gibuhat ng higayuna. Giwan-an niyag bilang amo panagsuon. Ma'am? Sultihi ha, nga niya si ate niya Aida. Sige na. Oo, sige, ma'am. Huwat lamang ha. Mangita ko higayon nga. Ikasulti na ako sa Dudong Victor. Alingkod lamang, ma'am. Dili na kinahanglan. Ay, maglisod na kong sulti ini. Nga, may mga bisita. Mga dagkong tao ra ba? Ilang mga sponsors? Maling, Oh, ay. nga nang ni ka din. Ay, Ipon dito nila. Nangauna sila. Sir, ay kuan, sir. Ay, babae nga gustong makigsulting Dudong Victor. Ha?
Si Kinsa? Igsuon ko no siya ni Dudong Victor, sir. O, hala, masuk-anon ra ba? Pagawasa ko no si Dudong Victor. Unsa? Unsa to aling? Igsuon ni Victor o masuk-anon? Ay, ulagi, sir. Istrikta og nawong. Hain man. Ay, naa sa gawa, sir. Nagulat. Dali. Naa to dito, sir. To ara kana, sir. Kada bang nagatanaw din eh. Kita na siya nato. Diha ka lang aling. Ako'y magigsulti niya. Ay, sir, kanang kuan ko no siya, sir. Ay, da ko no iya ngalan, sir. Igsuon ka ni Victor? Naibaw na ba siyang di ako? Ha? Siya mo'y akong tuyo. Kung may mga bisita pa silang giatinan. Join na lang hinuon dari. Tingali wa ka makatambong ganiha sa ilang kasal. Unsaon ko gagtaon sa pagtambong nga wa may nagpahibaw nako. Ha? Mao ba? Oy, nganong ingon man ni ana? Wa sa ko'y kalibutan nga maubaday na ang nahitabo. Bueno, pahibawon ko siya. Pero mas maayo gid unta nga musud ka lang. Dili na kinahanglan. Ang gianhi ko lang karon nga makigsulti ko sa kong igsuon nga way tahod. Mauran na. Ay, sir, wala gayud. Lagi na siya musulod. Ay, pahibawon lamang si Dudong Victor, oy. Aron, mulakaw na siya. Ay, unsa masab ni si Victor nga kung panian ang igsuon niya. Wa man day kuno siya pahibaw ang kasal di ay nila sa akong anak. Uy, unya, sir. Nagahuwat man gud ka na. Istriktar ba kaayog na mo? Ama ko lang pakigsulti ni Victor. Sekretuhon ko lang. Aron magkasulti sila. Ay, sir. Ay, dili ka na siya mangita o gubot? Naarabay mga bisita? Ako ray mahibaw aling. Pabuton ta nga mahuman sila upangaon. Ay, hala, sir. Hala, tanawa. Nagpasupasok. Wala gayod mahimutang. Pasagdi. Tuwa na mga bisita ninyo na. Makapahuway na mo. Maulagi, ma. Nagsubra man di ang pagkaon. I-take out na lang na. Ihatag ta sa ato mga silingan dito sa ato. O ang uban, ipadana sa mga kabanay ni Victor. Uy, wag man di kabanay si Victor nga mitambong. Yun na. Hain naman to, si Victor. Gitawag man to ni Papa. Masaka na lang ko, ma. At doon ako sa mong kwarto. Sakit akong tiil sa gisulob na akong sapatos. Bitaw. Taas sa atong gipalit nimong sapatos. Uy, stilito para ba yun? Remembrance sa mong kasal, ma. Kuyogan di ka sa inyong kwarto. Nalingaw pa sa ilang panagsulti si Papa nimo o ang bana nimo. Ate, Sige, Vic. Biyaan taon na mo, ha? Nga gilimod mo na ako kinihitabo, Afik. Nawadaan ka na magpagtahod na ko. Basta man kibinusan ka na ko. ate, sorry. Gibuhat ko tungod kay nasabot po ako nga wakay gusto kang Wilma. Kanang nagpasabot ka sa imong sinultihan nga supa ka sa mong relasyon ni Wilma. Nang gibuhat ko ni. Sorry na, ate. Abig wa mako'y trabaho. Way bana. Isalikoy lang ko nimo. Ate, ikaw na. Isalikod ko. Magkabuhat ka ko, ana. Hilom na. Husto na, ha? Hindi ubos kay ko nung Victor. Gisakitan ko ni gibuhat mo. Sorry na lagi. Nahitabo ng tanan. Sige na, hilom na. Kung wa pa ko sultihin ni Pailing. Wala yung ko'y kalibutan. Pailing?
Kisang filing, ate. Usas nagluto sa gi-order ninyong pagkaon. Di ay. Gusto na lagi. Kisa'y mga gibinlan mo sa pagwangkon ko. Tuwa mga mahal, biduaw. Maayo noon kay may ulit dito. Miuli. Gipangayuan akong kwarta. Sao na sakit man ang kamanghuran. Naghatod sa kwarta. Pero dili ko makadawat ni Vic. Human siya makitipon siyang babay. Mao nga dito mo si Wilma sa ato, ha? At tumupuyo dito sa atong ancestral home. Haba, Victor? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!